ako sa Sir si Mr. Ilumba, Sir Denden ha, Hago. Okay. Sige. PRJ, PRJ, may gabi. Ay maayong gabi mayong gabi. Pwede man ako mahibawaan, sir, kung asa imuhang lugar, sir? Nasa Butuan. Okay. Unsa pundok nimo, sir? Baptist. Okay. So unsa may ako maalagad nimo, sir? PRJ, kanya ako ang pangutana. May confusion about sa Catholicism. Totally, I am former Catholic. I think ni balhin ko high school. Ang ako ang question is nganong kasagara sa mga example sa mga sabong something ana, ako ang mak-encounter dito every time nga maghatag mi og basahon mangutana ko anong halos 90% something ang ilahang tubag Catholic man. Nga naman kay diri sa Pilipinas manggod, Mr. Ilumba, majority manggod dinhi mga Katoliko pod. Kunya kung ikatandi pod nimong tawag ini mga sugarolo sa number sa mga Katoliko sa tibuok Pilipinas, 89 million baya ang 89 million baya ang mga Katoliko dito sa Pilipinas. Wala kaabot og 2%. Ang tawag ini mga badlugon kanani adto kaday lang. Kanani adto sa gitawag og mga sabungan. So buti pasabot kana nakit-an ninyo nga minorities nga kanang ginaingon ninyo nga mga Katoliko dili na makatapal ba kumbaga sa kadaghanon sa mga Katoliko nga nagbuhat og tarong, nagbuhat og daning kamot sa gitawag og kasantos. Ikaduha, kana magong pagbuhat og tawag anang daotan, choice maguna sa tao, dili tungod sa iyang religion kundi tungod na sa iyang kaugalingong kabubuton. So buti pasabot ang gibuhat sa usa ka tawo dili mo na pwede ipahid sa iyang relihiyon o iyang gituon o sa iyang Dios gituuhan. Panalitan sa diyang nakasala sa danog sa iba, ayaw nga ipahid pud nimo sa Dios ang ilang pagkasala. Di ba? Tungod kay nakasala sila, dili pwede. So same pud na sa mga ginaingon nimo mga badlungon nga mga Katoliko, dili nimo pwede ipahid ang tawag ining ilahang gibuhat sa pagtuo nga ilang gihuptan isip usa ka Katoliko. Kaya wala may Katoliko baya nagtudlo nga pagsabong mo, tawag ining pagbuhat mo daotan kay sa diyang ang pari after sa tawag ining magtudlo siya, lakaw mo og iwali ninyong ebanghilyong Kristo. Ang pagsabong ang mga bisyo dili man ebanghilyong Kristo. So ang simba Katolika ang kalain na lang sa ubang mga sekta kay dili magud siya diktador, kumbaga. So tudluan ka niya unsay tama ug unsay mali, ikaw ang magpili. Ikaw ang mubuhat. Kung mosunod ba ka sa tama or ang imo bang sundon kining gitawag og mali. Next question. Kanang kanang sa pagpangalawat nganong ang pari raman maoy naay wine unya ang sa mga miyembro kadto ramang naay sa to katong sa tinapay. Host lang. Ang tubag na mo ana nga naman kay ang sugo magud ni Ginoong Jesucristo sa gitawag og pag-ingon nga do this in remembrance of me, pinakauna is iya yung gihatag dito sa mubuhat ni anang maong buta nga kung unsa ang iyahang gitawag og gibuhat. So pag-ingon niya do this in remembrance of me, ang iyang giingnan ana ang iyang gitawag og mga apostoles. Wa man siya moingon dito sa mga tawo nga niapil dito sa panahon sa una niyang gitawag og misa. So buti pasabot nganong ang mga pari ra ang tawag ining moinom ngano man tungod kay ang Kristo ang maong gitawag og sugo sa pagbuhat sa ingon gihatag niya sa mga pari wa niya gihatag sa tanan. So mga pari ra ang moinom. Kanang giingon sa unang Korinto 11 unsa may pasabot ana diha about sa kanang Lord Supper. Ang tubag nako ana sa first century manggod, sa first century Christians is naay mga panahon nga ang mga apostol ilang paimnon, ang tawag ining mga naa kay kana nga panahon is gamay pa manggod pud sila. Sa kana nga panahon nagtago-tago pud sila. Sa kana nga panahon kung basahon gid nimo ang kasaysayan sa gitawag og mga Kristiyano, pero after gitawag mo nilang agape kumbaga sa first century Christians. Pagkauman after ana nakita nila nga prone sa abuses ang maong gitawag og mga butang mo nang ilahang gihunong nakasulat na sa Apostolic Constitution na mismo ang mga apostoles ang nagbuhat gid ana. Ngano man kay dili required o dili obligado ang tawag ining mga members nga modawat sa bino. Ngano man kay kumpleto namang Kristo ang nadawat sa dihang gikalawat namo katong sacred host. Ngano man kay naa naman didto ang lawas ug dugo sa Ginoo. So no need na. Ang pari ra ang mohimuan na katong pag-inom ngano man tungod kay siya man ang gisugo ni Kristo.
Napay last kay RJ Ay, yes pangutana. po, wala problema, wala problema. Totally man Hmm. gud nagasunod ko sa imuhang nagasunod ko sa imuhang page, nagapaminaw ko at na maputay na daghan maputay nakatunan pod. Mm. Naman ta sa spiritual ug moralidad. Ang ako alang kay Hmm. RJ, bahin gyapon sa pagpangalawat. Hmm. Kanang 'di ba ang gihimo to sa Ginoo sa Juan, murag sa Juan ba to? Nga naghimo siya ato is panihapon. Lord Hmm. Supper, pasabot na Lord Hmm. Supper panihapon. Pero ang Hmm. akong katingad-an, nganong nagahimo man ang ubang Katoliko sa pagpangalawat sa adlaw. Hmm. Actually, argumento na ni kuan argumento na ni tawag ini ni Soriano. Anong Oh, tawag anang nagahimo man sa tawag anang adlaw. Ngano man kay siyempre ang unang institution man gud niya gibuhat niya sa katapusang panihapon kay fiesta man gud na sa tawag ining Feast of the Unleavened Bread. Ngano man kay ang mga Hudyo man gud sa una pag magfiesta sila, maghimo sila ana, magkaon sila. So ito nung ginala gabi kay pagkaugmaan na mo ng Feast of Passover. So mo nang gabi. Pero pag ingon ni Kristo, do this in remembrance of me, dili tong fiesta ang ilahang tawag anang sa ulugon nga gabiin nila sa ulugon kung dili kadtong gibuhat ni Kristo sa pagtukod sa Santissimo Sacramento o sa gitawag na mog Santos nga Eucharistia. So sa unang tawag niya is the Lord's Supper. Oh, pagkahuman naapod sila ang term the breaking of bread. Naapod tama. sila lain pong tawag anang term nga the communion service. Then pagkahuman after sa first century gitawag na nilag misa. Ngano man kay sa ang mga Kristiyano sa Roma after nga maghimo sila ng communion service nila moingon man ang pare ite misa est. So diha nagsugod ang word nga misa sa first century pud mismo. So mo na nga pag naay misa buntag, naay misa ukto na pag gitawag og misa gabi. Ngano man kay wala nagmatter dito sa word kung sa time nga kung ano sa gi-celebrate ni Ginoong Kristo kundi nagmatter na dito sa gibuhat ni Kristo sa gitawag og pagtukod niya sa Santos nga Eucharistia. Okay, So next question. mao ni pasabot kay RJ nga Yes po. ang pagpangalawat di ay walay gipili sa kanang gitawag nga kinahanglan gabii ra gyud. So pasabot Yes. in every time nga naay misa naga-include gid ta sa pagpangalawat. Apil gid ang pagpangalawat ana. Yes. Yes. Pero naay pahimangno San Pablo. Ingon pa ni San Pablo 11:26-27 ang si bisan kinsa nga tawag ining mudawat sa paan ug bino ang lawas sa dugo ni Kristo sa paagi nga dili takos nakasala siya batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. So ang tanang mga pagtuo pag mosimba siya dapat mudawat siya. Mudawat siya. Pero dapat tan-aw niya ang iyang kagalingon kung hinlo ba siya kay kung mudawat siya nga dili siya hinlo makasala gyud siya batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Sa amo pang term gitawag na siya sakrelihiya. Ngano man kay nidawat ka sa usa ka butang nga dili katakos nga gitawag og mudawat man kami mga Katoliko before me tawag inyong mga lawat mo nang naami gitawag og pagpangumpisal katong giingon ni San San Juan kapitulo 20 bersikulo 23 si bisan kinsang sala ang inyong pasayloon kini na pasaylo ug si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dili usab kini gitawag og pasayloon. So wala na nagmatter sa tawag ining time ngano man kay katong paingon ni Kristo do this ang buot ipasabot anak katong gibuhat niya dili kadtong time kung asa unsa ilang gison kano man kay kadtong nga time man gud is fiesta man gud sa mga Hudyo. Next question. So ang pasabot jud ay sa pagpangalawat wala nagisgot about sa time, nagisgot siya sa paghimo. Katong sa mga pari, yes. Katong sa mga pari, una niya mga pari kay at that time man gud nagitukod ni Kristo, mao pod ng panahon nagyordinahan po ni iyang mga obispo based sa tradisyon sa pagtuo. Okay. So muna akong gikalibugan about sa pagpangalawat sa kanang gitawag. Kung unsag yung orasa o unsang panahon o adlaw ba o gabi nya akong gikalibdan kay ang sa Katoliko even adlaw nagapangalawat pero ang giisgutan di diha is kanang do this as a remembrance not the time. Yes. Wala na nagmatter dito sa time kung sa unsang oras sa gisulob ni Kristo. Wala na nagmatter dito kung unsa lang oras sa gisulob ni Kristo kay again
kana lagi nga panahon is fiesta na sa mga Hudyo, kanang Feast of the Unleavened Bread, pagkaugmaan na Feast of Passover. So So mo nang kanang kung sa pa bisperas ba kung baga so sa kanang ilahang gisulti nga sa tawag, kanang ha? gisulti sa Corinto, Kuya RJ, pasabot anang sa Corinto, walay gisgutan diha nga oras. Wala gisgutan pero naay gitawag og kini nga commemoration ba kung baga. Ilang gidetalye ang panahon sa paghimo ni Kristo. Ilang gidetalye naay gitawag og narration. Nga naman kay sa formula man god naa siya gitawag og narration nga litokon sa gitawag og pari. So mahitabo ang misa gyud katong yung gitawag og transubstantiation sa dihang ang pari ilitok na to niya katong polon ni Kristo sa panahon nga nagkonsagra si Kristo sa panog bino nga mamahimong iyang lawas ug iyang dugo. Mm. Okay, Kuya RJ, nasabtan ako. Last na lang, Kuya RJ, last na lang. Sige, wala problema. Okay ra pud nga magtugay ta. Last na Wala lang. problema. Okay, kada gabi man ko nagapaminaw og mga pareha sama sa inyo nga ilabi na pang Father Darwin. Naminaw po ko Maayo. Kuya Windel. Kung naka niya. Maayo kaayo. Karon lang ako pangutana, last na ko pangutana, unsay hinungdan nganong mag-sign of the cross? Unsay basihan nganong mag-sign of the cross? O asa ta makakita sa bersikulo o sa Biblia nga mag-sign of the cross ang Kristohanon? Actually, kanang gitawag og sign of the cross, ulahin na kung sa kuan pa produkto na sa eksperyensya kasinatian sa unang mga Kristiyano sa unang siglo, ikaduha o ikatulong siglo. Nga man kay ang cross manggod kung ato ang tan-awon ang balaang kasulatan doktrina manggod na ni Ginoong Jesucristo. Di ba? Ingon niya si bisan kinsa nga mosunod kanako magpasan sa iyang kaugalingong krus, di ba? Nya San Pablo pod wala ako ilaing gipasigarbo gawa sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. Nya ingon pod ni San Pablo ang si bisan kinsa nga dili mo dawat kang Kristo, sila tong mga kaaway sa krus ni Kristo. So, karon ang tawag ini nga nahitabo kana doktrina nila. So, sa first century Christians, ilahan nang gigamit ang ilang doktrina pinaagi sa ilang gitawag og actions kay gipanglutos man na sila. Ngana kung imong tan-awon ang tawag anang kasaysayan sa mga santos kaniadto katong sa first, second ug third century, daghan sila mga simbolo. Number 1 katong chero. Pagkahuman katong iktos. Isda ba isda? Sa Eastern Church mo lang isda ang ilang sign. Iktos, every letter na anay kahulugan. Yesu Christus Theos Hoyos Soter. Jesus Christ, Son of God, our Savior. Pagkahuman din sa West, din sa tawag ining sa Rome, ang ilahang ginagamit is cross. Ha? Pasabot ang cross mura siya og sign language nga gihimo nimo na sa sign nga wala nimo gikaulaw ang cross sa Ginoo. Yes. Mura sa sign language sa mga Maabitaw nga ang tawag anang kasaysayan, even ang mga historical books nag-ingon nga cross is a symbol of Christianity. So mo na so na pag di sila madakpan, mag-sign of the cross sila pag naa sila kasugat. Magtimaan sila sa cross niya kanang pag-sign of the cross according sa tradition. Ilahan nang giawat pud sa gitawag og mga apostol. Ang mga apostol pud mismo nagtudlo na ana sa gitawag og sa ila. So karon. So na-incorporate ang prayer og tawag ining worship sa kana nga panahon nga naman kay pag mag-sign of the cross sila nagpadayag na sa ilang pag-profess sa ilahang gitawag og pagtuo. Unya ang pinaka main faith sa mga Kristiyano sa first, second ug third century is kanang pagtuo sa usa ka Dios nga naay tulo ka personas. So mo na ilahang giprofess in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. So mo na ang ilahang tawag ining profession na kaniadto. So karon nganong wala man nasulat na sa Biblia? Ngano man tungod sa hinungdan kay ang Biblia manggod naka-focus dito kang Kristo ug sa mga tawag ini mga major details dito sa mga gibuhat sa mga apostol, particularly sa katong mission pod ni San Pablo. So, ang katugbang anak kanang giingon ni San Pablo ba nga 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 nang niingon si tawag ining ni si San Pablo nga hupin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat. So na ay verbal nga teachings na ay tawag og written na teaching. So aron masabtan nila ang tawag ining written teachings kinahanglan tuuhan nila kadtong gidawat nga mga actions o gibuhat verbally nga gitudlo sa gitawag og mga apostol. Tagaan ta kag pananglitan for example kanang about the tradition sa tawag ining mga apostoles sa tawag ining kaniadto. For example, kanang mismong misa.
Amo akaron gitawag na siya og misa. Ang detalye ang tawag anang misa, di gid ka makabasa sa Biblia. Ngano man kay ang detalye na is mo anang ritual kumbaga. Ang Biblia dili man siya ritual book. So di gid pwede isulat nimo didto. So tanang mga lihok nila, ang tanang lihok sa gitawag og pari naa na siya gitawag og kahulugan nga nagapunting didto sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo. For example, ang pari sa dihang mo himo na siyang procession padung dito sa altar, mao na tong Kristo nga nagpas-an sa krus. Nya pagkahuman sa ibayo na sa pari ang tawag anang sacred host, itawag ning ibayo pod, ipataas sa tawag ining sa kristal ang iyahang tawag anang vestment. Mao na to si Simon nga taga Cirene nga nagpas-an, gitabangan nagpas-an si Kristo. So ingon ana ang mga meanings. So kana nga tawag anang tradisyon, di nimo na mabasa sa Biblia ngano man tungod kay naa man na sa rites, naa man na sa gitawag og liturgy. Na ang Biblia dili man liturhiya, kundi focus man sa mga panghitabo, mga gitudlo og sa tawag anang panahon ni Ginoong Jesucristo. Maski Di man gyud kalibutan pasakto. siguro, di siguro Yes. kaligo. Yes, sakto. So daghang mga detalye. For example, nanamang gyud nga ang mga apostolos kaniadto sa dihang maghimo sila og tawag ining misa, kinahanglan ko ang gyud kanang yung murag focus sila din na ba kay di ba? For example, Acts of the Apostles chapter 2 verse 46, adlaw-adlaw nila gihimo. Unya pagkahuman gidetalye ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 11 nga mao nang ilang gihimo. Ang question, kana lang ba ang ilang gihimo? Dili. Mo na nga naay gitaw mga pagtuon, 1st, 2nd ug 3rd century, naay mga panghitabo din na nga ginahimo sa mga apostol nga wala naka-record sa Biblia. Mo nang kinahanglan naay tradisyon. So kanang tradisyon nga gigunitan kanang existido, ang naggunit ana ang nagupot ana kadtong iglesyang gitukod ni Kristo. Mo nang ma-explain niya ang kanang mga panghitabo nga nakasulat sa Biblia. Ngano man kay naa may katugbang nga tradisyon sa pagtuo. So, pasabot ko ya, kini di ay sa mga ay kanig yung Biblia kay nagisgot man ta og wala gid gisulti tanan kay full halos anang majority date lang kung unsay mga halos importante maoray gisulat. Karon kay siyempre wa man ka na pasabot ang Biblia dili gid siya totally kumpleto. In terms of information, yes. Nga naman kay ang detalye manggod, ang matag butang, ang matag, for example, tagaan taga og pananglitan. Kanang niingon si Kristo nga, my God, why art thou forsaken me? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nganong iyahan ng gilitok? Nga nasulat naman daan sa Old Testament ang Salmo kapitulo 22. So unsay gitudlo sa mga apostolis ana? Kung gitudlo sa mga apostolis ana, mo nang kinahanglan mo takdo sa tradisyon. Ngano man kay ang tradisyon mismo nagtudlo nga katong pagsulti ni Kristo, mo na tong iyang pagbitbit sa tawag ining pagbitbit sa tingog sa tao padung dito sa krus. So mo nang ilahang gidawat nga tradisyon nga kanang pulong nga nganong gilitok na ni Kristo kay mo ni buot ipasabot pero wala nakasulat sa Biblia. Di na nakasulat sa Biblia. So, for example, another pa nga kinahanglan ka mo tan-aw sa tradisyon kanang word nga Biblia. Kanang pulong nga Biblia, di man jud ka makabasa sa Biblia sulod sa Biblia. Pero nganong gigamit man na simbahang Katolika nga kanang libruha. Nakabasa ko sa Latin, adunay Biblios nga akong nabasahan. Grego. Kanang Biblios Grego na. Grego. Sa Grego. Sorry, sa Grego. O dun sa murag sa Timothy ba siguro na kanang scripture nga gisulti dira. Mao na ang gitawag og etymology. Pero kung mingon ka nga Biblia as makita nato nga libro karon, dili na refer didto. Nganong man kay kanang sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, wala pa nasulat ang whole Bible nga panahon. Ngano man kay nasulat na ni San Pablo dito kang Timoteo mga around 60 or 55 to 60 AD. Nahuman ang New Testament mga around 99 AD. So buti pasabot kung ato ang tawag ing tan-awon, wala gyud nagpasabot si San Pablo ana nga refer na dito sa Biblia. Refer gyud na dito sa libro nga existido sa ilahang panahon. Pero ngano nimo mo simbang Katolika nga Biblia na. Yes. Apostoles, panahon sa apostoles, wa gid sila militok og pulong Biblia. Yes. Pero nganong nito ko magita ana? Mo ang simbang Katolika ditudlo na bisan pag di na mabasa letra por letra pero ang iyang esensya
sa gitudlo ang mga informasyon naa sulod sa gitawag og Biblia. Mao bitaw di ba Nehemiah chapter 8 verse 8 pag mobasa ta kinahanglan natong sabton. Wa gani chapter, wa gani verse, gani adto. Siguro. Yes. Sakto na. Mo bitaw na nga usahay magkatawag ko aning mga amigo nato nga tawag ini nga nagapangutana sa ko. Unsa man kapitulo, unsa man bersikulo? Wa mo magkabantay nga mga apostoles kani adto wa na sila kapitulo hay bersikulo hay. Tinuod kay sama sa gihimo sa Ginoo atong Mateo 4 nga niingon lang ang Ginoo nga kini nahisulat. Mao man ni halos termino siguro nilang ginagamit sa una. Katong giingon ni Ginoo yes, kini nahisulat na kay refer na dito sa Old Testament. Wala pa na nag-refer sa Biblia gyud. Nya ang simbang Katolika na ang niingon nga kanang giingon din ha apil na ng Bag-ong Testamento. Nya asa man na nagbase ang simbang Katolika na sa tradisyon sa pagtuo. Pasabot ko RJ, no need na jud kinahanglan nga moingon patag kapitulo bersikulo as long as nakabalog ka kung unsay nakasulti sa Biblia. Yes. Pero sa karon magud kinahanglan kay mao na magud pud nga tuong naandan sa karon nga panahon. Pero kung imong scholarly speaking, kung imuhag yung tawag tan-awon gyud dili no need dagi ka mulitok basta kabalo ka unsay nasulat. No nagkamulitok. Nya diha nagkamulitok kung kinahanglan na gyud. Mura mas malisod man ang pagpahinom pag-memorize kung maapil ang kapitulo bersikulo, malibog ang tao og memorize asa dapit makutlo. Yes, pero gituyo magud pud na nga naay kapitulo ug bersikulo kay ani magud ang iya magong history magud ana. Before nagibutangan og chapter og verses manggod sa panahon manggod sa misa ginagamit na ang Biblia. Mo na niya ang pari sa una, siyempre pag magmisa siya, magbasa man siya tawag ang mga epistola, labi na sa tabagan ng Bagong Testamento, maglisod sila pag recall asa dapit labi na ka na mawala ang ilang marker. Mo na ang gibutangan primero mga 14th century. Gibutangan 12th century by kadalhugo isang Tokaro nya gihuman ni Archbishop Stephen Langton mga 12th century. Pagkahuman pagka 1500 giunahan ni Padre Sanctis Pagninos ang pagbutang og verses nya wa man tawag ini nahuman niya nya naapoy tawag ana ni ambag katong si Robert Estefanus. So mo na kung ang tawag ng tan-awon gihimo na kapara kung sa ba in service dito sa gitawag og misa dili kay atong memorization dili in service para sa misa kay para ang pari baka kita siya nga kini mao ni ang gibasa namo niya katong niagi. So dapat i-continue nato ni. Ngano man kay ang misa every mass manggod taga misa sa tibuok tuig gibalik-balik na pagbasa ang Biblia. So walay may tab kung daily ang pari magbisa daily pud na ginalitok niya ginabasa niya ang Biblia og mao pud na iyang itudlo. So mao na akong nasabtan bahin anong Biblia. Katapusan Kuya RJ before ko matulog. Yes sir. By the way, salamat ni Kuya RJ nga nakasulti. Wala problema. Salamat po kayo sa pagkasulod ng bisita. Salamat kay RJ. Katapusan nga pangutana, ako dili mangyud ko Katoliko. Example Kuya RJ, di ko Katoliko niya kung example uhaon ko ugma sa Ginoo, wa matakabalo sa atong ugma, ang Dios sa may nakasayod ng buhion ko mata. Akong pangutana Kuya RJ, ako isip dili ka Katoliko unya mo taliwan ko kalit sa kalibutan. Naapa ba koy kanang sa inyong basihan, naapa ba koy tsansa nga makaadto sa paraiso sa Dios? Okay. Naakay tsansa nga makaadto sa paraiso sa Dios sige imuhang kuan imuhang angga lux. Lux. Actually kanang lux sa Latin word is light. Di ba? Kahayag. Kahayag. Oh yes. Sa karon pangalan Lux. Lux. Okay. So ani na lang Lux. Look lang, ay lang butag yes, look na lang. Okay. So ani na kay chance nga makaadto sa paraiso kung naa ka sa estado sa pagka-inosente. Naagi kay chance ang dako. Kung wala jud ka matudlo wa ta mag-abot karon, wa ka na nahitabo sa tawag-an ng kuan, wala kay kung sa kuan pa ba ka na bitaw nga way chance bitaw nga natudluan ka mahitugod sa buong gitawag pagtuo. Yes, naa kay chance. Pero kung nakabalog ka sa gitawag og sa pagtuo unya nagdumili ka sa pagdawat ni anang maong pagtuoha nga gikan gid mismo kang Kristo, sin of omission na wala nimo gidawat si Kristo. So buti pasabot wala kay mabaon nga grasya dito atubangan ni Kristo.
kami mga Katoliko, Luke, kami mga Katoliko, ang kaluwasan man gud dili lang kay giprofess namo sa among baba, kundi amo ang gibuhat, amo ang gidawat. Kay katong Yes. kamatayon man gud ni Kristo, Siyempre, sakto katong na magong kamatayon man gud ni Kristo, ani. Mm. Kani katong magong kamatayon ni Ginoong Jesucristo, yes, para to tanan objectively. Pero subjectively, kinahanglan tang mo cooperate sa iyang kaluwasang gihimo. Moabit kung basahon na to ang balaang kasulatan after sa kamatayon ni Kristo, na mautismo sila, ni-appeal sila tawag anang misa, nidawat sila og tawag anang konfirmasyon. Kano man kay didto nila makuha kadtong kamatayon ni Kristo. Didto nila makuha kadtong grasya sa kamatayon ni Kristo. So mo anang tawag anang ilang ampingan kung baga. Pagkauman anak, kung mamatay sila ng panahon na mo to ilang balon bit-bit nila kadtong grasya nga ini Kristo aron makasulod sila sa langit. Mo nang gitawag og sanctification. Yes. So karon, ang tawag ining mahitabo sa kini nga panahon, for example, naapod si mga nahuna karon kay wa na magihitabo kay ang imong gihatag nga sitwasyon is basig kuhaon na kaunya or ugma o wa ka kabalo. Nya pagkahuman kung gikuha ka nya nakitinguha nga muhangot ni ining maong gitawag og pagtuuhan, nakitinguha ba pero wala jud ka taga higayon ang maparihag ka atong tawag anang kawatan dito sa krus. Na nakitinguha pero gikuha makagalit katong imong tinguha pwede to nga mamahimo nimong pamasahe. Pero kaya naa magitinguha karon for example nya pagkaugma nakamata pa kanya wa nimo gibuhat sin of omission na di gihapon ka makasud. So mo na nga mo ang pagtuo Luke. O na. So pasabot ko RJ, ang makaadto lang yun sa paraiso ang Katoliko ug inosente nga mga tao nga maski naa sa mga protestante nga mga sekta pero inosente siya at the term nga wa gid sila kabalo tinuod sa pagtudlo gikan sa tradisyon sa Katoliko. Strictly speaking, yes. Nga naman, ingon man Ginoong Kristo, ang mosulod nako maluwas. Nya ingon pa Ginoong Kristo, ang dili magpabilin ka nako may sama sa usa ka sangaputlon ibalibag malaya hangtod kini dauban. Ang pulong na Ginoong Kristo dili nato na pwedeng mausab. Unya kabalo biata na kanang giingon niya ang mosulod nako ang interpretation sa mga apostolo na refer na sa iyang iklawas nga mao ning gitawag og simbahan. So buti pasabot usa ka community, usa ka komunidad nga iyang gitukod nga ang tanang tawo kinahanglan mo pasakop. Kay mo man na ang iyang tawag anang objective, mo man na ang iyang intensyon nga ang tanang tao muhangop sa iyang gitawag og pagtuo niya pagka man di ta mo dawat. So mo nagingon nga kung di ka mosulod maimpas ka gyud sama sa arka ni Noah. Nagiawhag ang tawag ng mga tao nga wa gyud mosud, ano wa gyud na-appeal gyud sa gitawag og salunop. So mo na kon tubag look. Sama sa mga Indiano, sa mga naa sa laing nasod nga nagasimba sila og mga Diyos-Diyosan pero inosente sila sa pagtulunan sa mga sama ni ini. So pasabot naa sila'y puruhan nga makaadto sila sa paraiso sa Dios. Sa ilang intention kay nangita man sila sa matuod nga Dios according to St. Thomas Aquinas. Sa ilang intention kay nangita sila sa kamatuoran, ang ilang gibuhat murag nahulog ba nga ang ilang objective is ang tinuod nga Dios ang ilahang gitawag og gialagaran niya. Wa gyud sila matudlo muna sa pagtuong Katolika isang dignamo ang ilang kaluwasan sa Dios kay ang Dios man ang maghukom. Wala may tawag anang kuan, ang Dios ang maghukom. Kana nga estado. Pero ingon pa ni Ginoong Kristo sa Juan kapitulo 7 bersikulo 24-25 ingon pa ni Ginoong Kristo kung maghukom mo kinahanglan mo hukom mo ang ginamit ang insaktong sugdanan. Nya na nagipamulong si Kristo. Ang mosulod nako malawas ingon pa niya. So buti pasabot atudloan Nya katupon ingon po niya nga ang dili magpabilin nako kabalo siya. Ang kining simbahan na iyan ni Kristo niya nigawas. Nigawas siya. So buti pasabot di gyud tatawag ini nga malawas. So katong mga inosente na naa sa estado nga wa gyud sila matudlo isandig nato ang ilang kaluwasan sa Dios. So okay ra kaya RJ, next time pwede ko makakontrol mo nito. Tama po 2 hours na po. Totally man good namang tudlo sa amo bahin sa mga siyempre basta mga sekta na gani hisgutan mo against gid sila sa ubang mga sekta kay ang barugan ang ilar man kaugalingong sekta. Yes. Para sa amo ilabi na para sa ako ang nagapaminaw sa mga butang sama niini gusto ko makabalo sa inyohang baruganan at least dili ko one-sided sa mga butang nga sama niini kung naabay mga maayong butang kung maayo ba ni o dili ba. At least kay nagingon man ang Biblia nga susiha ang matag espiritu
Kay diha man nato may bawan ng kamatuoran pinagi sa pagsusi. Di man nato may bawan ng kamatuoran kundi ta mosusi. Yes. So Kuya RJ, salamat kayo sa imong Mm. pag-imbitar nimo sa ako nga naka-open ko sa imo about niini. At least Ay, next time kung may mga pangutana, pwede ra gyapon ko maka-contact sa imo. Okay ra kaya? oo. Pwede ka ayo Mm. inya ang ako apong kuan sa imuha Luke isa yun. Ayaw hunong nga ang imuhang tawag ining pagtuon. Pagtuki ilabi na ka ng siyempre kinaamang ka sa gawa sa simbang katolik kana ka sa Baptist Church. So ang tawag anang imuhang buhaton yun tama pa na imong ginahimo nga maminaw ka din at the same time para at least naa kay kung sa counter checking ba kumbaga. Counter Oo. checking. So sa tanang tawag ani mo napaminawan karon dili lang kay ako apil pud sa imong tawag ana mga pastor i-counter check nimo. I-counter check nimo kini ba Tama. tinuod ba niya pagka Yun matan-awon tinuod. Mas oh, tinuod na gyud RJ ako tinuod, mm, I am not close-minded in the terms sa mga ing-ana kay siyempre na maskin ka ako nagapaminaw ko gwali sa mga pastor, ako yung gisusi sama sa ginihimo sa taga-Berean nga gisulti sa buhat. Nga ang tanang gisulti ni Pablo gisusi sa taga-Berean kung naabag gyud sa balaang kasulatan o tinuod pa mm, gyud. mm. Mao So na yes. ako ang So basihan kay dili man gud tanang mogawa sa ato ang baba. Murag mao gyud. makaingon ka nga istorya na lang, at least Mao. na kay kaistorya diha sa pulpito. Ang ako kanang iyang gistorya mahimo ba ng maayong testimonya, tinuod ba na, angayan ba ng sundon, Yes. angayan ba ng Mao. tumanon. Yes. So mao na nga kinahanglan yon i-counter check nimo kay para at least kining moong tawag ining moong mga butanga may baw-an nimo sa gitao sa umaabot nya karon ang mahitabo kini nga sitwasyon kay puro man ta nakabalo. Nakabalo ko Mm. mahitungod sa imong tawag anang pundok og tawag ining mamatay ta ako po'y manubag sa Dios. Nya karon kabalo pug ka sa relihiyon pinaagi sa atong tawag ng conversation karon sa relihiyon nga ako at imo ang gipasakupan kani adto kung unsang tawag ang pagtuo if in case kung Hmm. mga tubang ta sa Dios ikaw na pud taw manubag di man pud koy labot. So ingon ana kay nagkabalo naman ta di naman ta maigo adtong tawag ining pagka-inosente ba kumbaga. Mm. Okay? So salamat kay Luka, salamat kaayo. Salamat kaayo. Okay, PRD, thank you po, thank you.